Mga igsoon, ang nagmahal, ang nahigugma, dili gid na mosugot nga malayo sa iyang gihigugma. No, musikit gid na. Kamo nahigugma ba mo sa inyong tupad? Nahigugma mo wa? Mailhan na nimo kay musikit man ang nahigugma. Kanang wa mahigugma mo, distansya gid na. Sige be, lingi ako na imong tupad na nahigugma ka nako. Na nya di gani musikit, di mo paduol, di na tinuod nga nahigugma. Mao na si Kristo kay nahigugma man nato, ingon gid siya, mupuyo gyud ko diha ninyo, makighiusag gyud ko ninyo, mubalik gyud ko, bisag mosaka ko dito balik, muanhi gyud ko. Nya unsa may iyang koneksyon nganhi nato nga di gyud malalis, ingon siya, mangayo ko sa Amahan nga iyang ipadala ang Espiritu Santo. Nya mao na nay atong banding. Ang Espiritu Santo mao nay magpuyo din hinato. Matod pa niya, nakailaman mo sa Espiritu Santo kay naa man ni gapuyo diha sulod ninyo. Pero ang kalibutan dili makaila sa Espiritu Santo. Sige, lingi ay mong tupad ing naanan diha nimo ang Espiritu Santo. Wa kanira bas ang Espiritu Santo pupariha ra gini kinaiya ni Kristo. Kundi nato siya dawaton, di sad siya mo dawat nato. Niya kung di nato siya sundon, di ra sad siya magtingog-tingog. Sana mo kuyog siya nato, pero di magtingog basta di nato siya tagdon. Pero di siya mo distansya, mo kuyog lang. Inomdom ko sa una nga katong gibuwagan ko sa akong uyab niya, nibalik siya siyang karaan nga kanang tawag na tog ex ba niya, kay wa man ko niya gyud sultihi personal nga buwag nami, nisaad ko sa akong kaugalingon nga kundi gyud siya personal o verbal nga mosulti nga magbuwag nami, di gyud ko mangitag laing uyab. Siya gyud mo'y ako ra gyung mintinon nga uyab. Nya usahay makakita ko nga magkuyog siya sa iyang uyab, kay eskwela masad sila ako klase po ko. Nya makita na ko magkuyog, usahay mag inagbayay, muto din akong luha. Nya moing di ay nako ninyo ko na kay noong alaw man to. Nya moingon dahil ko sa akong kaugalingon, Lord, magpabilin gyud kong buutan niyang uyab niining akong yawanon nga uyab. Magpabilin kong buutang uyab niining yawanon kong uyab. I will remain a faithful boyfriend to my unfaithful girlfriend. Niabot yun to mga 6 months. After mga around 6 months, ni balik siya nako. Yeah. To, tuloy ang ligaya. Mao nay kinaiyas Ginoo. Kung ato siyang biyaan, kuyog yapon siya nato, pero di na siya magtingog, di siya mang disturbo sa atong gibuhat. At tingali, maghilak tingali ang Holy Spirit, pero waman sa dahiluha kay Espiritu Santo man. Pero mag-uol, magtanaw nato nga ang atong kuyog nga mao siya, dili nato tagdon, adto ta magsigig kupot-kupot sa kamot sa yawa, adto ta makikuyog sa yawa, di nato tagdon ang Espiritu Santo nga mao'y nagbantay nato,
naghatag nato sa tanang mga maayong butang nga atong gikinahanglan, adto kita mukuyog sa modagmal nato, mupatay nato. Kinsa maroy imong suod, ang Espiritu Santo o ang demonyo? Hinay kayo. Hinay kayo. Ibao man ko ba, gaduda naman gyud mo nga. Mura mag demonyo tingali akong kuyog. Sa unang pagbasa, giwalihan ni Felipe ang taga Samaria, nya nidawat sila sa giwali nya. Tungod aning ilang pagdawat, misigunda pagadto si San Pedro o si Juan, ilang gipuno sa Espiritu Santo ang midawat sa pagwali sa mga ni Felipe. So mahimong kuyog nato ang Espiritu Santo basta mosunod ta sa giwali sa simbahan, sa giwali sa mga pari dinhi sa simbahan. Nya mosunod ba mo sa akong giwali? Moingon ko ay na mo pakulor anang inyong buhok, mosunod mo dili. Ingon ko ayaw na mo pangiskis anang inyong kilay, mosunod mo dili. Ingon ko ayaw na mo pagsigig paputi anang inyong naong, bisag brown, dawata ang kamatuoran, sunod mo dili. Ingon ko ayaw na mo pagpuyo-puyo, siging tinukhangay way mga kasal, sunod mo dili. Ingon ko ayaw na mo pagsigig parking anang agianan kanang karsada kay haron dili ma disgrasya ang mga motorista, sunod mo dili. Ingon ko ayaw na mo pangural anang inyong mga balay, inyong mga yuta nga mapitos na kaayo ang agianan sa inyong silingan, sunod mo dili. Niingon ko nga ayaw na mo paningil anang mga utang, sunod mo dili. Ingon ko higugmaa lang ng mga kabit sa inyong bana o sa inyong asawa, pasayloag kapituan kapito, sunod mo dili. Ingon ko sugod naghimok ang mga demonyo. Galuos na lagreklamo, adi madaoy, di na madaoy, di madaoy. Mo na tanawa ang inyong mga reaksyon. Mahibaw na nimo kisay kuyog nimo kay mutingog man na, muingon gani ka nga adi na madaoy, alisod sa naon ana. Ang imong kuyog ang demonyo. Sige kanina lang sayon raman kay ni niingon ko pamalit mog slat. Bebe kana na daghan kay nangalipay kay namalit mag-slat. Salamat ha. Ako lang mong i-update kay namalit man mo. So sa atong SBF dag, ang atong halin as of yesterday niabot na og 19,017 ka slots. Pagpak. Niingon ang Holy Spirit paspasi og palit kay naapay 56,983 ka slots nga available. Ibaligya ang inyong mga TV, ang inyong cellphones, og ang halin ipalit og slot. Na siya hangyo sa Holy Spirit. Gahapon diningon ako, Pader, kini bang akong mga alahas na ay cross ba kanang na cross ana mga kana bang na mga sign ba nga kuan, pero mga gold siya ako ra ba ning gipublishingan, Pader, pwede rin akong iprinda nako unsa may purpose. Ingon siya akong ipalit og slot kana prinda nako iprinda ni siya unya di na nako malukat ako, sakti lang og di nimo malukat ang Ginoo ray malukat ana, iprinda dayon ipalit day nag-slot. Ambot iya ba tong gitinuod? 14 taon niyang pananghid ako Pero basin pasad og iya tong gitinuod.
Mabukibaw. Atong tanawon ang update sa atong kumbinto karon nga gitukod aron ka kita mos update. So ang atong second floor, ang paghimos mga beams hapit na mahuman, ready para sa pagbuhos. So paspas ang ilang pagtrabaho, atong pakpakan ang atong mga contractors. Salamat kayo. Kibaw biya mo kung paspas gani ang trabaho, unsa may sunod ana, paspas ang kolekta. Pero nato sang paspasan og palit kay ato manang project, ato manang pagpalambo sa simbahan, giya man na sa Espiritu Santo aron mas mulambo ang simbahan. Nya karon sad sa atong Flores de Mayo, maligya naman tag slot sugod atong niaging Domingo, unsa tawag sa atong slot? MMPP, Mother Mary's Protective Power, tag 100 per slot. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 3,000 ka slots. Pakpak. Unya naapay 10,000 naman ka slots, naapay 7,000 ka slots na available. Kutobra ni sa Mayo 28. So hinaot unta nga inyo sad ni siyang paspasan og palit. Ang ako lang point mga igsoon, kung guided ta sa Holy Spirit, mahimo gitang church-centered, dili self-centered. Dili gani family-centered, kung dili church-centered. Mao nay nahitabo sa mga apostoles. Matod pa ni San Pedro sa ikaduhang pagbasa, kinahanglan doon na mo'y limpyo nga kasing-kasing. Niya unsaon man paglimpyo ang kasing-kasing, nga dili ta magsigig huna-huna sa mga butang kalibutanon, kung dili ang butang gyud nga didtos langit. Niya musta may mong kasing-kasing ron limpyo. Kay mahimo gani kang self-centered or family-centered ra, pero dili ka church-centered, hugaw gina imong kasing-kasing. Kusog kay ka mangitag kwarta, kusog kay kang mudiman og kwarta, kusog kay kang mudiman og attention, tanan-tanan demanding kay ka. Pero kung church-centered ka, kusog kay kang manghatag, generous kay kastanan, nya inighimo nimo ani, ighimo nato ani, buan din ta sa Ginoo sa dagko kay mga grasya nga dili na ta ka-imagine, ug anha na diha motubod ang tinuod nga kalipay, mo tinuod nga pagkakontento sa kinabuhi, tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Hinauton ta ato ning masinati, nya kining atong pagbaligya dinig mga slots, kining atong mga projects, naghatag lang ni nato og okasyon aron mahimutang tinuod aktibo og balaan nga sakop sa simbahan.